Basura sa ni module eh. Sa may answer na ko ni diri eh. Sa may answer eh? Paano ginawa ang pangit na anak? Yes. Itanong mo sa nanay mo. Basura po daan niya eh. Uy, kaseryoso ba ninyo gnaong diha? Nagunsa mo diha eh? Klaro anang answer module? Klaro kayong galisod. Kwarta na po. Saba dia. Tagalisod pa miya ning module na magunsa mo pang-answer dire. Sus, moro na problema ninyo diha eh. Biya ko answera na bi, pero money down na. Saba day. Pariha na po na sa tong part 1 module na to nga di maoy mo pang-answer. Sus, naunsa naman yung tao na sila eh. Huwag mo salig, nakalimutan mo itong part 1 nga first honor ko sa una. Be, on some course ni mo, be. Ambo! Hasta course wa kay baw. Unsa ka nga year ba? Oh, year? Kuan, kanang year of the horse. Unsa year of the horse? Di bitaw joke, di bitaw year of the rabbit ko. Bugo gini mo hawa ni sa muka ni mo nag-answer sa module mo. Hawa na. Aw kamo, hindi mo magpa-answer sa kuwab na. Sige, bahala mo basta ako. Si problema dia. Uy, kaya tong punan. Kini kum lawgaw. Tiwasan gis usa pastilan naon pa lang daan bugo na. Hawa ra ba mo diha? Pag-answer pa mi dire. Di mo sa taka focus sa inyo ha eh. Unsa problema niyo diha ay? Module? Ay sus. Ako'y answer na mi kay major of numbering ko sa una. Bantay ka. Answerin ako mat. Asi pagkauwa. Ay samba dia kay kwarta lagi. Kani. 45 times 21. Sus! 205! Ay, ihap man mo. Pangutana ko sa inyo, dapat paspas inyong tubag. Ayaw mo pag-ihap. Sige! Paspas ako itong bag, di ko maihap. Bantay ha. 5 plus 5. Paspas! Oh. Paspas gini ay. Mga bugo. Pangawa mo sa mukha ninyo ay. Di ta ka-focus ari. Tigay mo yung katapusang one last chance. Bitaw. Sige ha, one last chance ha. Kaniyan siri na be. What is the square root of 54? 49. Busy. Bito ka na subuhan di. Kaya na yabe. What is the square root of 81? 105. Kasisiw. Gusto mo yun sa buang. Ang siri ni mo module yabe. Yeah, cancer sa mga module ya be. Ya, ako sa'yo, answeran ng kwan ya. English ya, plastic ya. Ay, kasayo. Si Lupin. Nyaya ka na yung bononan ya. Ang English anang bonanan dong. Tupperware. Taka siya eh. Lunchbox dong. Unya sa aero ya. Aw. Nya ka sa iring ya, sa may English ano ya. Kuan. Klaro yung mga answer ya eh. Ang kaniya, last na gini. Asa na na, manok o itlog? Aminaw na ko murag itlog bro. Manok eh. Murag. Manok kung ginaguna bro. Itlog lagi. Manok lagi na siya. Wa may manok og wa itlog. Yung po itlog ko ay manok. Basta ko alam murag itlog gid. Manok lagi na ni. Grabe buguan ni mat no? Itlog lagi ba? Manok lagi. Itlog lagi bro. Uy, itlog ko ay manok. Grabe ni. Sa iyo kay science na. Itlog lagi. Manok lagi bro. Lalis man daw kas kuan. Hoy! O sa may inyong glalisan niya ba? Tapos. Oh. Sila. Bro. Unsa mo dia? Di ani bro. Awayan ni. Tingon siya ba? Kanaguna ko ng itlog sa manok, di ba? Way itlog ko way manok, bro, di ba? Wasay manok kung way itlog, di ba bro? Sus, bogo ba ni mo eh? Ang manok yun. Kami ho. Nga bright man duha. Di ba? Ikaw, ang asa lagi ka ng manok? Itlog. Yang asa lagi kang itlog? Manok. Yang asang manok? Manok lagi mo. Itlog. Itlog. Ay, sus. Saan ba tayo bulo na to ni? Tal kunin. Balik na. Ay, so karon tayo mag-shoutout ta. Shouting outing day sa akong partner day. Kanabilited, happy birthday nimo. Si Ronald Aklan! Ronald Aklan, shout out sa imo ha! I love you! Kaya, akin eh bro. Si bro Pipoy ba? Pipoy. Shout out! Bro Crystal, Lipaw-paw Bikada, shout out bro! I love you bro! I love you bro! Shout out bro! Akong best friend bay.
Si Brian Sina, salamat sa load, Bray. Oy, Bray. I love you, Bray. Till next time na sa kanang one of our supporters sa Maslog. lagi. One of our supporters sa Maslog. Si Kuana. Si Christopher Fernando. Pre, shout out mo, pre. Ang katayuhan ko. Paklipan. Oh, so shout out dahil sa ako silingan na gihapon eh si Dexter Paklipan. Bro. Kenneth Jan Poglaria. Shout out dahil sa kuan din no sa Liquid Vines din no sa Liquid Vines. Oh, Liquid Vines. So kana pa-support mo silang page no. Yes. Liquid Vines shout out din, shout out. Ko ni Berlin Ritubado. Shout out din sa classmate no si Jovic Dahuya. Nya kan Joseph La Chica. La Chicha? Oh, La Chicha deh. Joseph La Chicha, shout out. Shout out ko sa akong mga classmate. Jorex Idanyo. Magluod ko ron. No name Pagobo. Shout out din ko nga po dito. Sister sa Bacolod City. Ay, ng yes. Susan. Hi, Ma'am. Riding. Hi, sis. Shout out. Shout out sa Deno kang Malin Pelayo. Boss Iman. Oh, Boss Iman eh. Boss Iman Monsales. Shout out. Sa ano Kopi Motor Parts and Accessories day. So big shout out Deno. Guys, salamat dahil sa kung ano naka-reach na YouTube tag 3.1k followers sa Facebook. Isa ba ka nindot ba? Ay, sa nindot pa ito nindot. To take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfuckers say your prayers. Hail Mary.